Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Oh, balik lagi ka dayon. Ha? Kuan. Kuan lang ko mula ho sa gatod kay ako lang siyang pasabay ni Ursula. Si Ursula lang taga ibabaw. Oh, ano day? Uy, hala ka, Ping. Kanara ba si Ursula? Maura ba na gidungog nga wakwak? Ha! Ay, pastilan, Ping. Talawan ra ba kayo tos lulong? Unsaon na lang kung tinuod ang mga tabi-tabi bahin ni Ursula. Patay si Lulong! Ginoo ko, Ping. Waday kakaibawan ng tabi-tabi bahing Ursula. Ha? Uy, di tingali na tinuod din eh. Musimba sa bayan na si Ursula. Kadaghan na sabi magkadungan na niyaglakaw nga kamera. Ay, dili man kuno na mangunay og silingan ang mga ungo, Ping. Aw, dito na hilabtan si Lulong. Kay silingan day natos lulong, nga taga lungsod man to. Ginoo ko, luwas ang kalag ni Lulong. Ay, lain na sa dining di na to kailang atong kasabay og lakaw eh. Wa may tingganay. Oh! Nakuyawan ka. Ay, gamay te, gamay. Huror magud og dating ang uwang sa iro. Kay doon ako may ungo, basta muwang ang iro te. Og mituo ka. Medyo? Wa ba di ni mo makatuni sa eskwelahan? Nga ang pag-uwang mao'y pagpanawag sa usa ka iro ngadto sa laing iro ngadto sa layo. Ang mao ba din nate? Karon pa ko kadungog na da. Gitudlo na namo kaniadto sa among science teacher. Basing gitudloan sad mi, pero absent na ko. Or nakadungog na ka. Pero mas imong gitiman-an ang tutuo sa mga tao. Nga ang pag-uwang sa iro mao'y timailhan nga dunay ungo. Mao tingalit eh. Mutuo ka di ay og ungo. Kuan. Ngano, nakakita ka na? Wa pa man. Pero hadlok lang gid ko tungod kay sa mga istorya ug mga salida ba. Nakaila ka ba nako? Nakakita naman ko nimo sa simbahan ti. Manibahay man sa ka pero wa ko makaila sa imong pangan. Ako si Ursula. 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 Wa kay nadunggan bahin anang maong pangan. Naaman ti. Pero lain man sa to. Unsa may imong nadunggan? Wala to eh. Lain man sa to siya. Nga si Ursula, ungo. pero lain ba itong Ursula ti? Lain to? Ako, ang maong Ursula. Wa ko magkumidya. Ayaw good pag kumidya ti? Wa ko magkumidya. Ako si Ursula. Ang gidungog nga ungo. Sure ka, te? Nanghihila ka man. Nagbinuha naman ka, di ba, te? Ha? Nagbinuha naman ka, te? Halaping, oy. Nabala ka naman hinuon kong lulong, oy. Ay. Pastilan. Wa mangyug ko'y nabalitaan bahin natong Ursula, pero nakadungog ko nga dunay gidudahan nga ungo, pero wala na ko tagay og bili kay di mo ko kumuto ng ungo-ungo god. Wa ba di ay ko makasulti ni mo bahin ni Ursula, Ping? Wa gyud. Hala no. Ay, pastilan, Ginoo. Panalipdi lang in town si Lulong. Ping, dali, Ping. Mag-ampo ta. Atong iampo ang kaluwasan ni Lulong.
Bakwi abit atong imong gisulti, te. Nganong ako mang bakwion, nga tinuod man ang akong gisulti, nga ako ang gidungog nga ungo ining dapita. Pero wa na magpasabot nga tinuod ang ilang pasangil nako. Kung ungo pa ko, ganina rati kang gibalbal. Ug tan-awa ning akong gikwintas, o. Uy. Kapilar sa mahal nga birhen? Oo. May ungo ka ha nga magwintas ini. Ay! Salamat! Salamat, Lord! O, dali na. Padayon na ta sa paglakaw, aron maabot na dayon ta sa atong padulungan. Di magimutumbag si Lulong ring. Ay, hala kaping, uy. Unsaon na lang kung ugma sa buntag, ato na lang mabalitaan nga nakitaan ang patayng lawas ni Lulong, nga gikuhaan na og atay og kasing-kasing ping. Akong itudlos, Ursula, nga may kauban ni Lulong sa paglakaw. Ay, pastilan, Ginoo. Makatuog baka kuron ini. Murag dili mangyod. Aram di katuog eh. Kinsa kay dili makatuog na mo ini karong kalakiha. Oh, kasaman ron. Kulbaan ko da. Uy, si Lulong. Hello. Hello, kuya. Nagbata ba ka? Sa mo taon ng pangutanaha, uy. Magkatubag balay ko na yung magmatog pa ko. Aw. Oo, day kuya sa. Naugawa ganina, kuya. Tema. Sigurado kang sululong ka? Kuya, sa doy. Kinsa man ko? Ako lagong gisiguro, god. Oh, nganong karon pa masagan nawag. Nabalaka kay minimo, uy. Nadidbat ko, kuya. Nag-charge pa ko. Singan? Nag-charge pa ko. Nag-deadbat ko. Nadid ba na kong galibat Namatay na ka? akong baterya ba? Ay, laugawa day atong ate Ursula, kuya, no? Nganon, nausab ba siya sa imong atubangan? Nakita gyud nimo iyang tinuod nga pagkatao? Oo, kuya. Ha? Dili tinuod nga ungo siya, kuya. Pero grabing kuyawan ako eh. Kurugos ka, kuya. Aminaw, ha? Istoryahan di ka, kuya. Sige, istorya hekos na hitabo. Ay, salamat mi undang na Diyos Lulong storya. Abi ginakog makadlawnan mi. Unya ni kalmar sang hagok ni Milagring. Ay, makatuog na taon ko. Labar, bas kong oy. Kung sakay nakalimtan ni Lulong ay ni-text pa man. Uy, numero raman eh. O di din si Lulong. Tempa, murag nakabantay na ko ning numero hada. Murag di na ni bag-on ako. Walang gyud din ako walang gyud ako ni masib tingali. Basahon ako na iyang kuan bi. Basahon na nako. Si Anghela ni. Uy, si Angel. Si Anghela. Si Anghela gyud ni. Bibibi akong basahon og tiwas. Ngano nagduda ka? Sa maniw. Imbis matuog ako, mawagtang naman sa nunduka na tuwan. Sa mo kay tuyo ni babayhana, bibibi akong tiwas og basari. Kung gusto kang makatug na lahusag basa, ikaw ra may galangan-langan si mong kaugalingon. Sa niya text ay mura man og nagkigdialog nako. Di ba ka ni damgo no?
Pasig nakatuog na dahil ka ako na lang ning dam ko tanan. Pero sige lang. Tiwason ko lang yung nagbasa. Di gyud ko kasultis akong tuyo nimo kay langayan kaayo ka. Ay, salamat sa Diyos. Wa di ay daotang nahitabo ni Lulong in taon. Salamat, mahal nga berhen. Ay, lalipas na bitaw ko, Greng. Dugay day kaayo mo na human og istorya. Kay nagduka ka pa man. Oo, taod-taod yun. Wa man gyud ko kamatngon nga may kaistorya ka, Ping. Nakatog ra gyud di ay ko. Perting hagok ni mo, Mao ba? Ingon ka pa, hindi ka makatuog sa kabalaka. Ay, nakatog di ay hinuon ko sa kabalaka, Ping. Pay nagok ka mo, rag silbatos, pambot. Unsa? Nga itong pamahaw mo, balik lang ko katog nga, bugat tong mandrugay na kung ooy. Ay, ayaw lang po dayon anang inighuman og kaon, oy. Pataod-taori o na, Ping. Greng. Oy, ginoo ko, nihagok na naman hinuon. Hoy, Piping, pagmata! Piping, pagmata! Greng, nakatuog ko? Ay, oo! Nihagok lang kag kalit maong gipukaw ti karon matog na lang kag balik.